makapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan o mayong adlaw ang igpapahulay. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 20, giuluhan og ang mensahe alang sa mga ginikanan. Ang atong teksto makita sa Deuteronomio 6:6-7. Og kining mga pulunga nga gisugo ko nining adlawa, magapaibabaw sa imong kasing-kasing og igatudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak. Og magasulti ka mahitungod niini sa magalingkod ikaw sa imong balay og sa magalakaw ikaw sa dalan og sa imong paghigda og sa imong pagbangon. Kapag laom, ang mga ginikanan kinahanglan nga magkahiusa sa ilang pagtuo og sa ilang mga paningkamot sa pagmatuto sa ilang mga anak sa pagtuo sa kamatuoran. Gibutang sa inahan ang usa ka pinasahi nga buluhaton nga mao ang pag-umol sa utoknong gahom sa iyang gagmay nga mga bata. Sa kanunay ang amahan wala sa balay tungod sa kalihukan sa panalapi og kini makababag kaniya sa paghatag og managsama nga bahin sa pagbansay sa mga bata. Apan sa bisan unsang higayuna kun mahimo siya makighiusa sa inahan nining buluhaton. Kinahanglan ang mga ginikanan magakahiusa sa pagbuhat nga masilsil sa kasing-kasing sa ilang mga anak ang mga prinsipyo sa pagkamataro. Adunay dutay nga pihong buluhaton ang nahimo aron sa pag-andam sa atong mga anak alang sa mga pagsulay nga kinahanglan ilang sa gubangon sa ilang pakigsandurot o pakiguban sa kalibutan og sa iyang impluensya niini. Wala sila natabangan nga maunta ang gikinhanglan sa pagporma sa ilang makiniya nga maligon sa pagsukol sa tentasyon og sa pagpabarog nga ligon alang sa husto nga prinsipyo batok sa mga makahadlok nga mga panghitabo ni atong nagapabilin nga matinud-anon sa mga sugo sa Dios og sa pagpamatuo ni Jesucristo. Kinahanglan masabtan sa mga ginikanan ang mga tentasyon nga ginaatubang sa mga batan-on adlaw-adlaw aron nga ilang matudluan sila kung unsaon pagdaog niini. Adunay mga impluwensya sa eskwelahan o sa kalibutan nga kinahanglan batayan sa ginikanan aron sila mapanaliptan. Buod sa Dios nga ang atong ibalhin ang atong mata gikan sa kahilayan o mangkatagbawan o pangandoy nga kalibutanon o ipahimutang sila ni anang may mayaon o walay katapusang ganti ni atong nagadagan uban sa pagkamapailubon sa lumba nga gitakda alang kanila sa maayong balita. Buod sa Dios nga atong edukaron ang atong mga anak sa paglikay sa mga impluensya nga magabira kanila palayo kang Kristo. Ang Dios hapit na muabot o kita mag-andam nining sulimni nga panghitabo. Atong himuon nga ang atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi sa atong puloy-anan magapadayag sa buhi nga mga prinsipyo sa pulong sa Dios. Ang mga langit nung binuhat makigtambayayong kanato samtang kita nagatinguha sa pagkabot sa standarte sa kahingpitan samtang kita naningkamot sa pagtudlo sa atong mga anak sa pag-uyon sa ilang mga kinabuhi ngadto sa mga prinsipyo sa pagkamataro. Si Kristo og ang mga manulunda nagahulat sa pagpaabtik sa atong espirituhanong kaalam, sa pagbago sa atong mga kalihukan og sa pagtudlo kanato sa halalum nga mga butang sa Dios. Kapag laom, ang mga ginikanan anay dako nga buluhaton sa pagmatuto sa ilang mga anak, sa pagpahibalo sa gugma sa Dios kanila. Ilang hinumduman nga ang ilang mga anak nagatubang kanunay sa mga tentasyon og kahilayan sa kalibutan og sa ilang mga tulunghaan. Kung wala sila'y ligong baruganan sa kamaturan o ang ilang pagtuhuyang, madali ra sila matintal ni Satanas o ang kadautan ng ilang nabuhat sa mga kabaton unan dako nga usahay sila naglisod sa pagbuntog niini. Busa maoy buluhaton sa inahan o amahan sa paghatag o impluensya kanila sa espirituhanong kinabuhi nga pinaagi niini mag-edukar kanila sa pagsalig sa Dios adlaw-adlaw tanan. Mag-ampo kita. Diyos, ug may gugmaon na mong aman sa langit, kami nagapangaliw po kanimong imong tabangan ang maginikanan sa pagmatuto nila sa ilang mga anak nga kini sila mo dako nga adunay kahadlok kanimo ug saligan ka sa oras nga sila makasugumak sa mga pagsulay sa ilang pakigsandurot sa kalibutan ug sa kahilayan. Hatagi ug ligon nga pagtuo ang mga panimalay nga nagasalig kanimong unta ilang mabuhat ang gamayng langit dinhi sa yuta nga nagasimbolo sa imong langit ng panimalay sa ngalan ni Jesus. Amen.
Thank you.